Dili mahitapong makadawat ko na imo siyang asawa! Dili, Ramil! Ano na paghila ka? Ayaw ka bala ka. Wala na mahimo si mami. Asawa tanak ka, ha? Sana. Mudayon ba sa mong kwarto? Huwag ka pa magtiaw sa imong gisulti, tita. Ulin, dili ka tiawan kay mga butanga. Kikasal sa huwis si Leia o Ramil. Uy, po ni Ramil. Ay, kasama. Pera sila. Tita. Tita, saan ko kinipagdapat? Keep calm. Pure cool. Nasag kapila pa sila kasla sa huwis. Ayaw pag-surrender. Okay? Pauline. Sakit kaya kong dumaan. Pauline, iha. Gusto na. Pauline, iha. Gusto na. Gusto na, okay? Sakit tayo, tita. Mao ni akong kwarto, sweetheart. Okay ra tingali na akong duha, no? Kini akong bed. Anhin na gida ita manimuyo. Mintras wa pa ko'y trabaho, ani sa lang una ta. Sige lang, by March, mag-graduate naman ko. Kung makita na akong trabaho, mahimo na ta og maglain ta sa pagpuyo. Nahibaw kan dili ko welcome din sa inyo. Kadako sa inyong bay, Ramil, ug sa kaanindot. Murag ni samot kagamay ang pagtan-aw ko sa akong kaugalingon. Sweetheart, ayaw na pud pagsulti og iyong anak. You can do much better than me. Sod lang, Mingoy. After all the lies that I made you believe. Dong, jarang mga gamit ni Delia, Dong. Salamat, Mingoy. Baot na kong busy. Ngayon kayo mong parison, Dong. Ikaw, Dong, murag kag si Richard Gutierrez. Unya, si Delia po, Dong, murag si Heart Evangelista. Pero si Pauline, si Ma'am Pauline, magminalita na gano. Murag yung bakikan. Ay, saba, Dong. Dong, arisa ka, Dong, ha? Sige, Oh, Mingoy. panangpit lang mo dong, pero huwag nagay mo buhaton. Ayun na lang panangpit na naminggoy ni mo. Bye! Welcome, Day! Bye! Thank you, Mindoy. Bye sa payan, it's all right and corn, no? In time, and it seems Unsa man, sweetheart? Gusto kang mag-ilis? Sige, pag-ilis kay gusto kong isuriti ka sa laing dapit ining baya. O gusto sad ko nga isuriti ka sa underground. Underground? Doon ay underground kining baya. Kani adto, kung nila kong kasabaan, budagan gidayon ko dito sa underground. Adto ko magbilanggo dito sa kong kaugalingon. Mao ba? Ah, sige, lad ako dito, Ramil, ha? Gusto ko makakita sa giingon nimong underground. Sige, pag-ilis na. oh, darling, 'cause you'll always be my baby, and we'll linger on. Time can't erase the feeling that's strong. Sir! May kining anak ka, sir. Nanaslas dong Ramil. Kuyog ni Delia. Mimiyo na kuno sila, sir. Sa inyo? Naruhan yung isulti minggo yan? O lagi, sir. Nagpakasal na kuno sila sa uwi, sir. Haba sila. Dito sa kwartong dong Ramil. Ako nga rin, ako sa taon kung saan nakatinood na yung isulti. Uy, Guy, may chismis ka rin, Guy. Ang sana, sir. Kuan ba? Karon ba nga, nakasal na si Dong Ramil o si Delia? Si Pauline. Unsaon naman lang si Miss Pauline. Ha? Na.
Mo na'y pagaingnon. Ay, dami. Pagkatoy-toy. Amel? Amel? Iyo. Dad. Uy, Dad, eh. Dad. Si Daddy. tinuod gid ang balita ni Mingo bahay ninyo. Nga nakasal nami, Dad. Yes, Dad. Nakasal nami ni Leah sa huwis. Si Ninong Antonio ang nagkasal na mo, Dad. Ang kumpare ni mong huwis. Baba. Nagbunga ang gibuhat ko kang Leah, Daddy. Mong gihatagan ko nga ang bata sa iyong sabakan. Oh, anong sa huwis man? Ano naman lang mo diretso sa simbahan? Magpatibawas raw niya mi sa simbahan ni Leah, Daddy. Giuna lang sana mo sa huwis, aram dili na makababag si Mami. Well, dawatan niya akong palipay. Ganyan do. Salamat kay Daddy. Wa ka di masuko sa among gibuhat, sir. Uy, ay na pagsirse. Daddy iya. Kay asawa ka na sa kong anak. Daddy na ang imong sangpit nga rin ka na ako. Salamat, sir. Aw, daddy. Salamat kaayo sa pagdawat nimo nako. Dad, tabangin di pasabot ni Mami, ha. Kay wa siya mo dawat ng Leah. Ay, kabala ka iyo. Ako may baw. Sige, mugaw sa na. Maayo gid kaayo ang imong daddy Ramil. Kung parehas pa lang niya si Ma'am Carmi, di gyud unta ta magproblema karon. Wa na mabuhat si Mami, sweetheart. Sa ngadto-ngadto, madawat ra kaniya. King and queen of hearts. Hold me when the music Hindi ko makadawat sa mga all kamatuoran my po rin. dreams come true. Mong ikaw, Iha. When I dance Patuon ako, okay? Magpabilin ka din, ayaw pag-surrender. Mura naman kung mauwaw, tita. Basta ko may mahimo na ako kung ingon niya nagkasal na sila sa huwes. Iha, magkapuwang pa magkari ang kasal sa pari? Kana pa bang gikasalan sila huwes? Huh. Ayaw pagbiya, Iha. Hinoon, maghiusa ta. Kinahalang mait sa puwera na to ka ng babayhana din ng baya. Hanaw tala, kung mugamot pa ba sa rinhi, kung sakito nato siya. O sige, Iha. Mugawas na ko. Basta mauna to, ha? Ayaw gyud papiya din, Kung imo ng buhaton, may ubos ko. Okay? Sige, excuse, Pauline. Take time to realize that your warmth is crashing down on in. Take time to realize that I am on your side. Didn't I tell you? Nahibaw ka ba sa gibuhat sa imong anak? Yes, Carme. In fact, ditugugikan silang kwarto. Ilang kwarto sa imong tungod? Muingon ka ng anak? Ha? Di lang ka mangitag paagi nga mapatgang si Ramil sa iyang mga kabuang? Dahil, kasado na sila. Wala tayo mahimo, anak. Noon sa kabantaw. Nahibaw ko kung unsay giapas anong babayhana sa atong anak. Gold digger siya. Gusto na siya makapanghantok. Dahil, kuwang gusto pagtuo niya. Utro kang yabag, Alfonso! Dahil, ako na nimo, hangyo nimo, ha? Para sa kalinaos ng pagpuyo, ug alang sa kalipay ni Ramil. Pasagdan to siya.
Tahuro na to ang ilang kabinyo ni Lia. Isabtan mo ba ako, Carmen? Kalibutan ta kahibungan nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan nga nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang